Okay, good day. Welcome to lesson 7, and in this lesson we will be discussing statistical inference, and in this case lesson 7 will be dealing with estimation. So be because statistical inference is divided into two categories, the estimation and the hypothesis testing. So kaning nga part sa lesson 7 atong i-discuss is estimation nga part. So unsa man ang estimation? Unsa tong gi-estimate? So, di ba nag-discuss naman ta sa una nga kung gusto tan magkuha ta kasagaran ka magkuha tag sample then atong kuhaon ang mean sa sample, variance sa sample ug uban pang nga data. Anong nagkuha man tag sample? It's because gusto nato mahibaluan ang property or unsa ang ato ang property sa ato ang population. So atong gitry og estimate ang population nato nga property. Kay unsa nang population gali? Ang tibuok nga, for example, tanang estudyante sa IT, isa na ka population. So but kung gusto nato mahibaw-an kung ang taga IT ba gusto ba sila og unsa ba ang ilahang favorite nga subject, kung interviewon nimo ang tanang estudyante sa IT, ang tibuok population, lisod siya buhaton kay daghan man kay nga tawo and gasto kay kung buhaton nimo na. So ang atong buhaton karon ay ang ginabuhat is magkuha lang tag sample, meaning sampling. Sa sample atong kuhaon ang property, for example, unsa ang ilang pinakagustong subject. Sa sample lang ato kuhaon. Then i-try na to estimate kung unsa gid ay ang actual nga value ana nga parameter sa population. So para mas masabtan pa, let's try to go to the next slide. So natay duha ka estimates. Natay gitawag nila og point estimates ug napud tay interval estimates. Kaning point estimates kay ato na ni siyang na-discuss or na-discuss na ni siya previously sa atong ani nga topic. Unsa man na siya? For example, ang ato ang parameter nga gi-estimate mo ni ang parameter sa ato ang population or population sa ato ang population, meaning mo ni ang actual gid unta nga atong gusto mahibaw-an. Kaso lang dili lisod man ni siya kuhaon kay kung atong kuhabaw gid ang actual value sa population parameter, gasto. For example, gusto nato mahibaw-an ang mu, which is the mean of the actual population. This is population mean, mu. Ato lang siyang gi-estimate unsa gali kung magkuha tag sample, unsa gitawag na sample mean, which has a symbol of x bar. So kaning x bar nag-estimate ni siya sa mu. Also natay unsa ka spread ang data or measured by its variance, population variance. Basta Greek letter gali ang symbol, meaning sa population na siya nga parameter value. Di ba ang makuha na to kung mag-compute og variance nga atong gigamit kay sample lang, ang tawagan ay sample variance, which has this notation s squared. So kaning x bar mao ni siya ang point estimate sa ato ang population mean. Kani pong variance mao po ni siya sample variance, mao po ni siya ang atong point estimate kung unsa gid ay ang actual nga population variance. So kaning s squared or sample variance ga-estimate ni siya mao ni kasagaran atong gigamit nga estimate sa ato ang population variance, and kaning x bar mao na atong gigamit nga estimate sa ato ang population mean. Kaso lang in this case dili wala tay degree of unsa gid ka sure bitaw di ato maistorya, wala tay level of surety. Or for example, ang population mean siguro, for example, imo nakuha nga x bar kay 8. Di maingon din ka. So more or less ang population mean pod kay 8. But 8 bagyog kaha, unsa ta ka sure? So wala tay, kung isa lang kanya tong gamiton nga estimate, point estimate lang, dili kay ta sigurado kung unsa gid ay ang ato ang atong population, ang parameter value ana sa population parameter. So diha ato gi-introduce ang interval estimates. Unsa man ang interval estimate?
dire instead nga kuan nga isa lang ka value is interval ang atong ihatag. For example, mayingon dayon ta nga so di ani instead nga isa lang ka value ang ato ang estimate is interval na siya, meaning at estimate nato nga mali kasagaran ingon ana tong style. So atong gitagaan og estimate kung unsa nga to ang mu. For example, this is A like B dana or dani pod sigma squared is mga kaning D na lang ni siya din guys sa C. Meaning ani ang kaning atong estimate is more or less ang atong gimina ni nga ang actual population mean is in between A and B, meaning in between aning nga values with a degree of unsa ta ka sure mo na siya ang ato ang confidence level, unsa ang ato ang confidence level, and i-denote ni siya sa ato ang kasagaran na ginagamit nga level of significance, which is alpha. So with level of significance alpha, meaning ani unsa ta ka sure nga ang ato ang actual nga mean is in between day aning nga values. So naatay value ana, meaning ang alpha di ay is mao ni siya ang unsa ang error sa ato ang estimate. For example, this is what I call level of significance, and mao ni siya ang unsa kadako ang error nga wala di ana ang ato ang actual nga mean. For example, atong estimate is nga ang mean is 8. Mo na ang point estimate. Ang atong interval estimate is between 7 to 9. Meaning ang atong actual population mean is between 7 to 9. With allowable error or atong alpha is for example 5%. Meaning 95% confident ta nga ang actual population mean is naa sa tuang interval in between that. So, same with variance, but during a topic ang atong gina-deal lang is kanilang sang first part, which is estimating the population mean. And let's try to have that. And this is how to construct the confidence interval for the population mean. So, gusto na to i-estimate kung unsa ang ato ang population mean. And in that case, naatay interval or confidence interval. Unsa man na siya. Ang confidence ang kani siya nga kuan, for example, when sigma is known, kabulta sa sigma or population standard deviation, square root lang ni siya sa variance. Kung kabulta sa population standard deviation, ang ato ang estimate sa ang ato ang confidence interval, ang ato ang interval na nag-contain sa mean, o meaning mo nang atong approximation sa value sa population mean. Meaning, ito makita diyan nga kaning left side mo ni siya ang lower value sa mean, kaning right side mo ni siya ang higher value sa mean. Or more or less mo ni ato ang A, kaning ato ang B sa form nga A, meaning ang ato ang nag-create og interval nga AB mo ni ang left boundary, mo ni ang right boundary nga ang ato ang confident ta nga ang ato ang mean, actual population mean is naa sulod sa interval. Okay? And natay confidence, unsa ta confident. And in that case, ang ato ang confidence is actually ingani kadako 100 times 1 minus sigma percent. Meaning, kung atong sigma is 0.05, so meaning 1 minus 0.05 is 0.95, therefore 100 times 0.95 is 95%, meaning 95% confident ta nga ang ato ang population mean is between this interval.
I hope na yung nasabandado. Nag-estimate lang ta og unsa gyud ay ang ato ang actual nga unsa day ang atong actual mean. And ang point estimate is gamiton naghapon kay mao man na ato ang gamiton diane. In this case, ang atong x bar mao na atong point estimate, meaning mo na to ang estimate sa mean, pero ato na siyang butangan og minus og plus something. Murag allowance na siya. Minus this term sigma ay the z of alpha over 2 times sigma over square root of n. Ato nang masabdan kung unsa na ang z alpha over 2 unya. Ang kani siya is ang meaning lang ani is ang alpha over 2 mo ni siya ang probability nga or ang alpha is ang probability ni siya nga wala di ani nga interval ang ato ang population mean. Wala na sulod ani nga interval. So mo na siya probability ni siya. Ang atong pangitaon lang sa table niya is ang value sa z nga ang iyahang alpha nga ang iyang probability is kaning gidenote ato alpha over 2. Over 2 kay ang ato ang curve kay assumption man dari nga normal ang curve, meaning at standard normal curve paana. For example, atong gi-assume nga daane A B mo na to ang x bar. So atong gi-assume gi-estimate ng ato ang actual mean is between this nadaaning nga value between A and B. And ang probability nga wala diani is kani siya given by the shaded region green. And symmetric man ito ang graph, meaning kani nga region is alpha over 2 ang area, kani nga region isa is alpha over 2 gihapon, meaning ang total probability nga wala diani nga part ang ato ang mean is alpha over 2 plus alpha over 2, which is alpha. Ang probability nga wala diani nga interval ang ato ang actual mean. So mao to siya. And when case 2, kung wala ta kabalo sa sigma, meaning wala ta kabalo unsa ka spread ang atong actual population standard deviation, kung wala ta kabaluan na and ang ato ang sample size, number of sample is greater than 30. So diyan kay wala man ta kabalo sa tuwang standard deviation sa tuwang this is sigma man meaning population standard deviation. Kung wala ta kabalo, atong gamiton lang is ang meaning ato lang basta ang ato ang sample size is greater than or equal to 30. Pwede na nato gamiton ng ato ang sample standard deviation S. Meaning atong ang S atong gi-replace ang sigma sa S. Kaya ang atong ma-solve ana is kuan raman, ang atong ma-solve is sample standard deviation man ma-solve sa gikan sa ato ang data. And kung wala pa dagda kabalo sa sigma and ang ato ang data is gamay lang less than 30 ka ang atong sample size, meaning for example kung ga-interview ta is less than 30 ka people, kung nagkuha ta og sample nga object less than 30 ka book, dili na nato magamit ang ato ang z nga table. Ang atong gamiton na is ang t nga table, t kani ang gigamit dire sa case 1 o case 2 is gigamit is z score. Kabalon na sa z, di ba? Ang formula sa z. And dani ang gigamit dire is ang t score, or meaning lahi na pud nga probability distribution table ang gamiton. Instead of z, t na. And ato ipakita unya unsaon pagpangita ang t. Unsaon pagpangita sa parehara gyapon nga idea. Pangitaon na nimo ang value nga pilay value sa t nga ang probability is alpha over 2. So mao ni siya ang kuan garon. Mao ni siya ang formula. So
symmetric lang, plusan sa right, minusan sa left. So ang x bar lang gid, x bar plus minus something. So sa case 1, x bar plus minus c ay the z score of pilang value sa z kung ang imuhang error probability kay alpha over 2 times sigma over square root of n. And diri sa case 3, t lang nga value. So sa lahi ning table, I hope kabalo ta kapangitawan ning table. Then so kanisa nga kuan is kailangan tawag degree of freedom nga formula. So ang i-note lang ani is dapat kabalo ta mo solve og isa pa kalain nga kuan, kabalo ta mo solve og x bar, dapat kabalo ta mo solve og x bar, and kabalo ta mo solve og sample standard deviation or the sample variance or s squared. Kung kabalo ta mo solve ana, wala problema. And kung di ta kabalo mangita og sample mean og sample variance s squared, problema na tay problema. So balik ta sa unsa gali formula sa x bar. X bar is just equal to the summation of what? Xi from 1 to kung pila ka buok x, pila ka buok value, then times 1 over n, or meaning divide by pila ka buok kuan tanan, pila ka buok data tanan. Ang s squared is just equal to, kay sample man ni siya, sample variance, summation of x I minus x bar squared I equal to 1 to n 1 over n minus 1 ang i-divide. So mo na difference, n minus 1 dapat. So mo ni ang formula sa pagkuha bus kabuluta, dapat pagkuha og kung natay data dapat kabuluta mo kuha mean, sample mean, and kabuluta mo kuha og sample variance. Naani siya, pwede na siya i-input lang sa calcu ng mga value sa x, then makasolve na ang calcu og x bar og kaning kasagaran dili variance ang ginasolve at s n minus 1, meaning sample standard deviation. Parehara na siya, square lang nimo na makakuha na din kag variance. I hope kabuluta mo solve ana, kay kung dili ana tay problema. So now let's try to solve some problems which applies this how do we estimate how to make the confidence interval for the population mean. Now, for example 1, we have here a frozen food company wishes to know the mean length of corn received in a large shipment. So kanina company is kailangan sila og corn, maybe unsa man ni siya nga frozen food company, meaning tigama sila og sa mga corn. Maybe ang corn kailang gamiton for gama o corn flavored na mga pagkaon, or gamo nila maybe frozen man. So ba gama sila og corn beef, dili corn maybe corn kernel na give frozen, maybe. So mag-import sila og corn, ay kailangan sila og corn, so na shipment sa corn. And a random sample of 20 kabuok corn, 20 ka mais, were selected and measured and found to have mean length of 8.8 inches. So ang katason sa corn, ang iyang mean or sample mean length is 8.8, and it has been known that the standard deviation of all corn shipments is 1.5 inches. Find a 95% confidence interval for the mean length of corn in large shipment. So ato sang i-try o kuan unsa ang mga given. Okay? Unsa ang given? Unsa maning 20? A random sample of 20 kabuok corns, meaning natay sample nga ang size 20. Okay? And has been measured and found to have mean length of 8.8. So mean nga length. Unsa man ning mean? Sample mean, population mean. Sample mean lang ni siya, kay mao man ni siya ang mean nga length sa tong 20 lang kabuok corn. So that is x bar. X bar is equal to
8.8. And it has been known that the standard deviation of all corn shipments, meaning all corn shipments. So unsa man nga standard deviation? Sample lang ba ni siya or population standard deviation na ni siya? Wala man niya gingon diri nga kani nga standard deviation 1.5 mao ni ang standard deviation sa sample. Which means all man, meaning sa population na siya nga standard deviation. Sigma population standard deviation is equal to 1.5 inch. And find what's required? Required ta nga mo ngita og find the confidence interval for the mean length, 95% confidence interval. So unsa meaning ang 95% confidence interval? So pila ra ang atong room for error? Pila ang ato ang level of significance? Alpha. In that case, alpha is equal to what? 5%, meaning or 0.05. Kung mingon tag 95% confidence interval, meaning 5% ang dili ta confident, meaning ang atong alpha, or this is unsa ang atong gitolerate nga error, which means more or less magka-error lang ta og 5%, 0.05. Moro ni atong kailangan. So aha man ni nga case, kabalo ta sa n, of course kabalo ta sa x bar, and kabalo ta sa sigma population, kabalo ta sa population variance or population standard deviation kung kabalo ta na, and that will fall on case it will fall on case 1. So ang formula is just x bar plus and minus the z value of alpha over 2 sigma over square root of n. So ang formula, x bar plus and minus z of alpha over 2 sigma times sigma over square root of n. Atong i-check kung mo ba yun. Okay, tama. So, para makagama ito og confidence interval, so aha man daan ni karon. Kabulta sa x bar. Kabulo ba ta ning z of kabulta sa alpha, which is 0.05, kabulta sa sigma, kabulta sa n. So ang problema ko na lang nato is kaya na lang z. So unsa man ang z? Z of alpha is 0.05, so alpha over 2 is what? Alpha over 2 is just equal to 0.025. So z of 0.025. So pangitao na to ang value sa z, nga ang area is, nga ang probability is 0.025. So pangitao na to sa table, sa z nga table, standard normal distribution table, kung pilay corresponding value sa z, nga ang probability nga under ana is 0.025. So ato na ang pangitaon. So atong lang tawon kung pila ang value sa z, nga ang probability is 0.025. So 0.025. So asa man ang 0.025? 0.025. 0.025. So 0.025, ang z is 1 point negative 1.90, 91, 92, 93, 94, 95, 96. So negative 1.96. Negative 1.96. At of course, ang atong gamiton is ang positive lang nga value sa z. Kay kani nga kuan gidesign na ni siya nga ang z dire is positive, meaning kanang plus minus diana. So atong i-take lang nga z, atong value sa z is the value of that, which is the positive, the 1.96.
Okay, so ang z is 1.96 and of course naman ay plus minus diyan. Dadado na siya gi ato lang ibutang gyapon negative. And therefore ang ato ang interval karon will be ang ato ang mu say x bar plus minus atong gamiton dire is ang positive nga value na 1.96 times what is sigma? Sigma is 1.5 and square root of n is square root of 20. And mo na to ang interval karon, and pwede po nato siya express of course ang value ana niya in actual. Iba't kabulutan mo times then ang actual interval will be given as oh no, nawala. So kabulutan mo times, but ang answer ana will be pwede kanina nga to ang answer. Of course ato lang kailangan nato na siya i-times a certain number, or pwede pagyapon ato na siyang ibutang as form ngayon ana, meaning kana siya is x bar. What is x bar gali? X bar is 8.8 din siya, 8.8 plus minus yung ana. So ang minus dari utang to sa left, and ang dari pod sa butang sa right ang plus, meaning ang ato ang mu is between that two values. Let me check sa book kung unsa ang answer. So mo na ni siya ang ato ang final answer. So ang minus kanina siya is 8.8 minus 1.96 times 1.5 over square root of 20. Ang answer na is 8.143. Then i-plus ni mo na siya sa 8.8. Ang answer is 9.457. So dire karon mo na to ang atong answer is mo na ang ato ang 95% confidence interval. Meaning, so may meaning ano 95% confident nga ang actual population mean, or meaning ang actual length ang mean length sa corn sa tanang shipment is in between 8.143 to 9.457. So ing ana ta ka confident nga ang length sa corn is between this, ang mean length sa tanan nga shipment is between these two values, 8.143 and 9.457. So ang ato lang dayang gisolve is ang allowance lang bitaw, meaning pila ni nga allowance plus minus na siya, meaning pila ni nga allowance sa room for error, and hindi nga ta na nga confident ta 95% of the time naagidaan na ang ato ang mean. But of course dili ta 100% sure kay kuan na mo siya estimate, meaning estimate na jud kay room for error. Walay estimate nga 100% sure siya nga kaniyang estimate mo gawas. So in this case ang ato ang error is 5% of the time wrong ta, meaning, but of course tolerable na 5%, that's accepted, and usually mo ni ang ginagamit 5% confidence interval or level of significance. Mo na siya meaning ang ato ang allowable error sa ato ang pag-estimate. And let's to take example 2. In example 2, we are given here that the average score of a random sample of 35 freshmen of CSM is 89.66 with a standard deviation of 18.28. And we're asked to construct a 96 confidence interval, the 6% confidence interval for the true mean SASI score of CSM freshmen. So, sa mga given, tagaan tawag was 35, that is the number of sample. 35 ko estudyante gi-interview or gi-kuag data. What is this 89.66? Mao ni siya ang average. Sa manang average sa 35 ka estudyante, and that is just the mean, sample mean sa 35 ka estudyante. So that is 89.66. Average, mean, pareha na sila meaning. That's the sample mean. Of course, wala tayo di ta given og population mean kay mao man atong gitry og estimate.
Instead nga atong kwaon tanang data para mahibawaan nato kung pila ang average nga score good sa score sa tanang estudyante sa CSM, nagkuha lang sila og 35 kabuok. Of course, kay lisod biya kayo mangkuha og tanan gid nga data. So 35 lang kabuok sample size. So take note nga ang number is 35 kabuok, and with a standard deviation of 18.28. Unsa may meaning aning standard deviation ng 18.28? Aha man siya ang standard deviation sa population or sa sample lang. Take note dire ang iyang gimin ani is 35 ka freshmen, ang ilahang mean is 89.66 and ang standard deviation is 18.28. So ang iyang gimin ani is sample standard deviation lang. Kay wala man siya is nag-ingon nga ang 18.28 mao ni ang standard deviation sa tanan nga estudyante or tanan nga freshmen sa CSM. So sample lang na siya, 18.28. So that is the sample standard deviation, sample size, x bar. And what is required? We're required ta nga maggama og 96% confidence interval for the mean. So maggama ta og estimate sa ato ang mean nga 96% confident ta. Of course, kung 96% confident ta, pila man ka percent ang di na confident, or what is our alpha, the level of significance? In that case, that is just 4% or 0.02 ang probability nga ang ato ang gihatag nga interval wala da na ang actual population mean. And ang solution, of course, will just be aha man ni siya nga case unsa ang ato ang formula gali pag ingani aha man na siya nga case. Is that case 1, case 2, case 3? So case 1 di siya case 1 kay wala ta kabalo sa sigma. This is the population standard deviation, wala ta kabalo, but kabalo ta sa so wala ta kabalo sa sigma, so that will be case 2 or case 3. But ang population size daani kay greater than 30 and ito is 35, so case 2 ang okay. There's a case 3 kung gamay lang population size ay ang sample size, I mean n is the sample size. Kung less than 30, case 3 ta, but since greater than 30 to 35 ang given, case 2 ang gamiton. So simple lang, pareha ra gyapon og formula, pareha lang og form. Ang gipulihan lang is instead of sigma s lang ang nasa formula. So that will just be ang atong mu will just be in between x bar minus z score of alpha over 2 s over square root of 2 square root of n, and then is sa left nga atong left boundary will be x bar plus z, this is plus and this must be minus. X bar minus z of alpha over 2 times s square root of n. So ang wala lang ta kabalo daan ni karon is just z of alpha over 2. So mga tong pangitaon sa table, pila man ang z of alpha over 2. So pangitaon to sa table ng z of what is alpha over 2. Alpha is 0.0, this is 0.04, 4% or 0.04, and since alpha over 2 meaning ang katungaan na is 0.02. So pangitaon na to ang z nga ang probability is 0.02. So ang area under the curve is 0.02. So pangitaon na to dito sa table 0.02, that is 0.02 man na dire, close siya dire sa dani 0.0202
then kani is 0.0197, mas duol siya ni 0.02. So that will be negative 2.001234.5. So that is 2.05. 2.05. Meaning, wala na itong negative kay sa plus and minus, mawawalaan to siya. And kaning plus and minus, butang na itong negative. Pero kaning plus and minus, gidesign na ni siya nga tayong ang gamit na diri sa kuan is ang absolute value lang kay gi-arrange sa ni daan nga ang minus something diri para gamay ang nasa left, ang sa right is dako kay boundary man, di ba? Left boundary, then diri right boundary. So that is negative 2.5. So ang actual value will be, what is x bar? 89.66 minus 2.05 times what is s? S is 18.28. What is square root of 35? So muna siya ato ang left boundary. Ang ato ang right boundary will be, ito lang batandaan ni. Ang right boundary will be same 89.66 plus, of course ang atong sulbo na is kanilang gid nga value. Ay kani unsa ning value sa ato ang kung kabaluta unsa ning nga value, which is just this. Morning unsa ning kan mo gani siya correction, unsa ni siya nga room for error. 2.05 times 18.28 times square root of 35, plus and minus lang na siya. And in that case, so ito lang kapyahan para di malibog. 2.05 times 18.28 over square root of 35. And ang final answer will be, let's try to, so muna siya nga to ang final answer. We are 96% confident that the mean of all the students, all of the freshman student of CSM is in between 83.326 and 95.994% ang ilang kuha sa SASE. Meaning 96% confident ang actual population mean or of all these freshman students sa CSM kay ingan ang ilang score in between this 83.326 and 95.994. So this is lower boundary, this is the upper boundary. So ingan na lang kasimple. Ang question man gud is nangutan na lang kung can we make the interval, kan 96% confident nga interval nga nadaan ang ato ang population mean, which is the mu. So kanang mga problem, example 1, example 2, nangutan na lang ni siya og unsa giday with a certain level of confidence, unsa dan aha nga interval na sulod ang ato ang population mean. And that is with the help of the sample mean and parameters like the standard deviation and the number of sample or the sample size. Makuha nato na kung pila ni siya nga kani nga nasa rectangle, pila ni nga plus and minus nato sa ato ang sample mean para makuha nato ang ato ang interval. Napura na siya correction, plus and minus this, nag room for error ni siya nga 96% confident na dayon ta nga ang ato ang nga kani nga interval na adi ani ang ato ang population mean. Mo nang pinaka-importante unsa gid ay ang actual ikaning x bar manggod mo lang nato ang sa 35 ka estudyante mo nang ilahang mean, but ang atom yung main question is unsa gid ay ang mu, unsa gid ang mean sa tibuok population, meaning tibuok estudyante sa tanang estudyante sa CSM nga freshman. And mo ni siya naadaan ni nga interval, meaning confident ta nga kung magkuha ta og example magkuha ta og
estudyante sa CSM confident nga wala yang score dili below 83. 96% confident nga yang score dili below 83.326. And 96% confident pud nga kung na-estudyante sa CSM ang iyang score dili lapas 95.994. So ing ana na siya ka simple. So in this case, this is case 2 kay given ta og S. Pero ang formula sa case 1 ug case 2 pareha lang. Ang difference lang is ang in that case sigma dire S, but more na sila standard deviation. Kanilang is sample standard deviation. Now let us try also to look for problem nga wala ta kabalo sa sample mean, sample variance or wala ta kabalo sa population variance or population standard deviation, and kung ang n less than 35, meaning gamay lang. Kaya normally gamay lang ato, especially kung ang mga test kay mahal, di lang nato matest ang daghan kayong sample, and makatandag problem ngayon. Example 3. The contents of a random sample of 10 jugs of homemade cooking oil were recorded as follows. So naay nagama og cooking oil, then nagkuha ta og pulo ka jug atong gilantaw kung pila gid ay ang sulod sa isa ka jug. Here is pila ka liters man siguro na 10.2, 9.7, 10.1, 10.3, 10.1, 9.8, 9.9, 10.4, 10.3, 9.8. So mo ni ang actual data. Maybe liters ni siya. Liter sa isa ka jug, ang isa ka jug 10.2 liters, ang isa 9.7, ang isa 10.1. So dapat 10 kabuok atong ihapon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 10 ka jugs. Assuming distribution of contents to be normal. So magamit lang to tanang formula kung ang assumption mo hold true nga ang sample is normally distributed katong nga curve value ang ato ang sample. And usually gina-assume nato na nga ing ana gyud ang ato ang sample. And most of the time normally distributed man pud noon ang mga data. Construct a 95% confidence interval for the mean contents of jug of cooking oil. So ang mga given, unsa ang given, data ang given. But of course, from the given, unsa to ang ma-compute? Mga data man, di ba? Data ang given. But unsa dato ma-compute out of that? From that, ma-compute og x bar, sample mean. I hope kabulutan mo compute og x bar. Kung dili, let the calcu do it. But of course, kung di ka kabulog mo solve manually, may hindi ba kabulog mo calcu. Kaya ang calcu tool ram na siya. Mag-calcu ka kung kabulog na ka mo solve na manually. It will just be, i-add lang nimo na, isum nimo tanan nga data. Summation of xi from all I equal from 1 first data to the last data and 1 over n. In that case, add lang. I hope kabulog na ta na 10.2 plus 9.7 plus dot plus kinalasa 9.8 divide 10. So muna to natay x bar nga makuha. Also sa patong line kailangan gali. So pag mag-estimate gali tang ato yung pinaka-importanteng kuhaon is just the sample mean, the x bar, and second is the variance. Kay wala man tagitagaan og population variance, so atong computon ang sample variance. Sige ang formula ni 1 over n minus 1 times the summation of all xi minus x bar squared taken from I equal to 1 to n. So dapat kabalo na ta ana sa ano siya pag-compute. Kung dili, let the calcu do it. Pero dapat kabalo ta sa on gyud. Let me check unsa ang value sa x bar. So di bale na ingay na ang kuan. So dapat ang answer dire is 10.08 x bar. Kung imong imong i-add na i-divide og 10, 10.08 ang atong x bar. And ang variance so hangin siya pag-solve pwede isa-isahon. Kung maglibog mo pwede na to ingkuhaon as 1 over n, so dapat 1 over 9 na lang na siya.
pila ka buok ato ang i-add, pulo ka buok. It will be 10.2 minus 10.08 squared plus, so daghan ni kag ipang add, plus 10.2 na pod minus dili 10.2, 9.7. So 9.7 minus 10, this is xi, so ikaduha na ning x, that is 9.7 minus x bar, which is 10.08 squared, and plus that ang kinalasan will be, of course napala yung formula ani nga mas simplify ni siya, pero di na necessary. Kinalasan is 9.8 minus 10.08 squared, meaning tanan na imong gikuan, add na mo tan, sorry, this is not 10.08 but 10.06 06. But sa calcu, masolve ni siya sa calcu. Sa calcu, atong masolve dito, i-input lang ng mga value sa x, masolve sa calcu yung x bar, masolve po sa calcu ang nasa calcu ni siya. It's either sigma n-1 ang symbol, meaning this is sample standard deviation. Okay, mo na itong ginapangita agad. Mo na yung equivalent sa S. Equivalent na siya sa S. Sample. Kanang n-1 nag-denote nga sample standard deviation, meaning ang data is just a sample. Mga ito ang S. So, assuming na-compute na siya. Assuming. Now, of course, ang value, this is solved by the book. Let's just try to see the book. Ang value is point. Ang S na ang value sa S is 0.246. So, i-square root ni mo na siya. Kay S naman ang pangitaon is 0.246 ang S. So, pag mo nang buhaton, then i-direct ni mong square root, kay S squared pa mo na siya, 0.246. Mura na itong kailangan. So, ito sa ikapya. X bar is 10.06. Ang sample standard deviation is 0.246. Then let's try to erase the rest. And now so aside from this one, X bar and this S, what else is given? Unsa kay ang kailangan kayo ng mga kuan na to? In this case, ang pinaka-important last but not the least is the n. We know the n. N is just 10. 10 kabok sample size. So, ang sample size is 10. So, kung gamay lang gali ang sample size and wala ta kabalo sa ato ang standard deviation, sa population wala ta kabalo sa sigma. Sigma is unknown. Kaya ang atong gisolve ang sample wala kabalo sa population standard deviation, kaya atong gisolve ang sample standard deviation. Therefore, unsa ni nga case? So, from this table, it will fall on case 3. Sigma is unknown and n is less than 30. 30 meaning 10 raman to kabuk, meaning gamay ra ang n. So, ang formula will be this: x bar plus and minus t of alpha over 2 with level of significance p times s over square root of n. And ang formula. So, oh wait, unsa daay gali pa ba nato ang require? Unsa ang required? Required is to make a 95% confidence interval of the mean. For the mean. And solution, kabalo na ta sa formula atong gamiton nga form, which is
x bar plus and minus t of alpha over 2 with degrees of freedom v times s over square root of n. So ang problem lang diri is saan pagpangita ning kanilang wala nang pinaka-importante. So ang pangita ng value. So t instead of z, t ni siya, t distribution ang gamiton kay ang sample size is less than n. Familiar naman ta sa z, but ang t is dili raman pud libog pangitaon. Sa t lang kailangan duha. Kailangan ka og v, which is v is what we call the degrees of freedom. Degrees of freedom, and equal na siya sa v is just equal to n minus 1. In this case, v will be equal to 9. 9 ang degrees of freedom. What is alpha? 95% confidence interval man. So, ang atong alpha will be the room for error or the allowance. Probability nga magka-error tayo is 0.05. So, therefore, itong pangitaon is what is this value? What is this? This t of alpha over 2 will be 0.025. 0.05 divided is 0.025. And ang level of significance is 9. Pangitaon natin na siya. What is the value of t when the probability is 0.025, the area under the curve is 0.025, and 9 ang degrees of freedom. So let's try to look that in our table. So atong gamiton ng appendix nasa book, appendix C, the critical values of the student's t distribution. Oh, lahi dahil sa student t. Tagaan lang kag-alpha. Tagaan kag-alpha. So, kani siya is gidesign na ni siya nga na kay alpha, kablo ka sa alpha. Tagaan kag-alpha, then tagaan ka og v. In this case, ang ato ang alpha is so, mao na atong appendix C. Take note diani nga ang gihatag diri ang mga parameters nga nadani is ang alpha, then ang v, ang degrees of freedom v. So kabalo ta atong degrees of freedom kay 9. But dili ta pa ta masayop nga og gamit nga alpha nga o if milibog ta atong gamiton alpha is ang 0.05. Dili ang 0.05 kay sa atong gipangita nga value is t of kaning alpha dili gini ang atong alpha but katong alpha over 2 nga atong ginapangita. T of 0.025 man to, diba? Itong pangitaon balik. T of 0.025 meaning mo nang ato ang alpha nga naa dito sa table. T of 0.025 dili tong kung unsa ang alpha 0.05 mo tong lantawon dili. Kung unsa tong naa sa subscript dani. T of 0.025 then ang degrees of freedom kay 9. So dani from the table 0.025 then 9 ang answer is 2.262. So ang value sa t kay 2.262. So 2.262 ang t. So take note ha nga ang alpha dili lang basta-basta nga kaning alpha nga nadani mo na ni siya. Kung unsa tong alpha over 2 kay double-sided man ni nga. So akong kuan kanina gistorya nga kani nga estimate two-sided ni siya, meaning na alpha dani og na alpha over 2 diyan. Meaning na dani ang symmetric siya, meaning na error diri sa left na poy error sa upper. Error nga lower pa dana nga interval or error pud nga mas dako pa dana ang actual values. So 2.262 and therefore ang answer will be what is mu now? 2.262 times lang nimo, substitute lang nimo ang s, bilang s 2.246 then square root of n plus minus, and ang final answer will be kung saan nasa book. I'll just copy kung saan nasa book. I hope of course tama ang nasa book. 0.884 and 10.236.
So plus kay na siya nasa right, then minus kay na nasa left. Of course kay gamay gimaynusan nimo ang x bar, mas gamay pa siya kontra sa left. Now dili na siya 0.884 but there must be something wrong. 10 9.884 9.884, and so meaning 95% confident nga ang actual mean sa tanan nga cooking oil is in between this interval 9.884 and 10.236, in between ano. I hope na tayo na sabtan adto. Bisag medyo libog akong discussion. Medyo libog siya kay dili kay natarong discuss. And here let's try to answer some preliminary concepts exercises which can be found in the book, and itong itrayo pasabot ni unsa ning mga conceptual questions. Number 1, what are the two major areas of statistical inference? So unsay meaning anang inference? Inference is to infer out of the little sample that you know, imong try og guess kung unsa ang from that imong mag-try ka og infer or to conclude something out of that. So ang duha ka area niya is estimation. Mo na tong gi-discuss karon. Estimate na to ang wala ta kabalo sa given a sample atong i-estimate ang population parameters. Estimation of population parameters. Like atong gi-estimate ang unsa giday ang population mean. And ang other area is hypothesis testing. In this case, mo na itong i-discuss sa next nga lesson. Hypothesis testing is so ang isa pa ka field is hypothesis testing. Diani is nakagi-propose nga nakay-guess daan sa imuhang population nga parameter. Then i-test nimo kung sa given nga sample kung tinuod ba na siya nga guess. So more or less nga na. So ato ning masabtan later kaya ato mo siyang i-discuss. But ang atong na-discuss pa is estimation of the population parameters. Second is what are the differences between point estimate and interval estimate. So unsa man ang main difference? Ang point estimate isa lang ka value. And of course, ang interval estimate, interval siya meaning na lower boundary din na po upper boundary. Like point estimate is x bar, isa lang ka value. Ang interval estimate is na kay value lower boundary sa tuang mean, then upper boundary sa tuang mean. And ang isa pa ka difference is ang point estimate dili ka wala kay quandary unsa ka sure, wala kay level of significance. Sa imong estimate, sa point estimate, wala kay degree of sureness. No degree of sureness. Meaning dili wala kay di ka kuanda no unsa ka sure nga mao na siya ang imuhang estimate. But there is an interval estimate na kay level of significance, meaning kabalo ka kung 95% level of confidence, na kay level of confidence, na kay confident ka at certain level nga nasuludan ang estimate ang actual nga value sa parameter, like actual value of the population mean. About number 3, what is the interpretation of a confidence interval? So unsa nang confidence interval? For example, kay confidence interval nga 70, 80. Meaning
you and for example natay mo na imong confidence interval with 95% ang imong confidence interval. Ang confidence meaning ani you are 95% confident nga ang imuhang actual population mean mu is between 70 and 80. So 95% of the time ang atong kuan. How about what factors affect the length of a confidence interval? Length meaning tsaka lapat for example kanyo pilay length atong confidence interval 70 to 80 meaning 10 ang span 10 ang distance nila. Kung magkadako nga to ang confidence, what do you think will happen sa tuwang kuan? For example, in that case, 95% confident ang 70 to 80. What do you think if you gusto ta nga 99% confident nga naadaan na ang atuang mu? Paggamyan ba nato ang atuang tagna or ang atong estimate or padakaan? Of course, atong padakaan more or less atong gamon nga 60 dana na dili ni siya kuan na but wag mo nang mahitabo. Kung gusto ta og 99% confidence nga nasulod sa interval ang kay nagkadako man atong interval dako ang boundary la 60 to 90 na meaning ang guess nato is atong gipa spread para mas sure gid nga masulod sa tuang guess. Nakita nato kung mas ang atuang length atong confidence interval is short lang, ang atong confidence ana is of course dili po kayo taas. Kung gusto ta og dako kayo nga degree of sure nga masulod gid sa atong interval, padako na to tong interval. So mura na kay sarapon bitaw nga gon. For example na wala ka kabalo kung ahada na ang tinuod gyud. So dapat kung padako nimo imong estimate like naadaan ni So sure ka nga basin nadaan ang actual gid nga mean. Kung gusto ka nga mas sure pa gyud, padakon pa nimo imong interval para isa na lang kabuk ang nakagawas. Or gamay na lang o meaning 99% ang nasulod gyud sa imuhang. Confident ka nga 99%. But of course, imong guess is bungkag na kayo, kalayo na kayo. And usually, ang gina-accept nato is 95%, meaning 5% ang room for error. About is the 95 confidence intervals narrower or wider than the 99% confidence interval? So atong gingon dani is ang 95% interval is narrower, mas narrow siya compared sa 99. Okay, kaning interval is like kaning interval dire is padakon nimong interval plagyoon para mas sure ka nga masulod gid na ang actual mean. About example 4. A sample of 25 grade 4 pupils from Co-op Academy yielded a mean weight and standard deviation of 73 and 10 pounds, respectively. Assuming a normal distributed population, find the 95% and 99% confidence interval for the true mean weight of the population from which the sample come. Compare the results. So itong makit-an dani natay sample which is pila ka buok given pila ka buok tong sample is n is 25 ka buok palaan na given yielded a mean weight which is what is the mean weight. X bar is mean weight is 73 and standard deviation is wrong spelling. Standard deviation is unsa man ni siya? Population standard deviation or sample standard deviation. Wala man siya na yung population and implied na siya nga kanang giingon yung standard deviation diha is mo na sa sample. Sample is 10. So unsa man nga case, this will be kay n less than 30 man. So atong gamiton nga kuan ni is unsa atong gamiton nga formula, this will be case 3. So ang kuan ni is x bar plus and minus
T of alpha over 2 with V S over square root of n. So mo na atong pangitaon lang value. Pangitaon na to sa table. Unsa ang alpha? In this case, what is alpha? Alpha is for 95%, case A, letter A lang sa ta. A, 95% confidence interval. Alpha is 0.05, meaning or 5%. So, in this case, pangitaon lang nato dito sa table ang T of 0.025. Then, ang degree of freedom V is, that's n minus 1. It will be 24. So, pangitaon lang nga dire sa table. Let's try to look. Alpha is 0.025 and degrees of freedom is 24. Ikapila na yung 0.025. Ikatulo. 24. 1, 2, 3. So 2.064. So 2.064. So for letter A, pulihan lang nimo sa 2.64. Kaya lang kasimple. Makuha ang kag answer. About letter B, 99% confidence interval. So what will be alpha? Alpha will be 0.01 or 1%, and alpha over 2 will be 0.005. So atong pangitaon is T of 0.005 then 24. So 24 then kapila man dere 0.005 kinalasan 24 2.797. So 2.797. So asa makita nato is mas dako ang T value, which means mas dako ni siya nga value, and therefore ang ato ang answer is mas bungkag. And I hope kabalo na ta mo substitute ana. Ibutang lang mo ang x bar plus minus, so na din kay answer. And I hope natin nakuha nga wala pa ni siya na solve and ako lang gi-assign na siya maybe for you to do that. Similar lang nga approach daan sa ato ang first nga top diri nga atong makuha dayon. Once makakuha ta ni makuha na dayon nga interval by just substituting to this minus primero substituting mo na siya x bar minus kani siya nga value, then mo yung lower value parehara gyapon ang gamon dani nga part. So ang tricky lang dani is pagpangitaan ni so kanara ang difference nila, and of course makita nato nga ang result mas dako ni nga interval, mas lapad ni nga interval compared sa this interval. That's it. Hope you get something. Thank you.